Ang storya sa kinabuhi ni Tonyong Buriton. Ay, ningawa kaayo oy. Ano sa pa man to manglaan silang pare dire? Pre! Gawas na diha, kay magtagay ta. Tung nanawag. Okay, pre. Maana ko. Iyay, murag mag-inom na punto silang duha ay. Mulaag na po diya, di na ko magsama. Samtang nagkaistoryahanay na ang duha kang kumpare ni Tonyo, wala sila kamalay nga abot na di ay si Tonyo. Ingana na to. Anam des paring Tonyo di ay. Dugan na po itong laag tawhana. Imo ba itong gitawag? Ay, okay ra kay pre. Abot ka to si Tonyo, ato si Tonyo karon. Pagtawag mo gani wala ba dito ni mo na apil og singgit si paring Tonyo. Sige lang kay itong patuon karon. Nah, grabe ra ba to ka burrito ng Tonyo pre. Kabantay nga tong last time tong inom dire. Ba? Kabantay mo jud ka to nga digit pulupik pre. Atong last time na to dire, grabe. Perti na gitang hubuga. Sus tanang istorya, wag kita kadaog sa kaburit si Tonyo. Ah, katotohanan karon no? Wah! Ay! Kabayo! Kuratan mo no. Abi niyo kala ko kabalo, maginom-inom mo. Ako pa taas kay ko gradal sa mohang balay. Kumusta mo pre? Balita na ako ganina kadungog ko nga mag-inom mo, botong i-surprise mo na ako. Karon. Naanak ko di. Saan? Sugdan na nato ning tagay. Sige. Sugdan na nato. Buangan pre, pakuratan man minimo pre. Unsa man ka pre? Pakuratan man mo ni pre. Buangan ni mo. Ikaw gi ka nagbago ah. Hangtod karon. Bulihagon gyapon kay ka. Musta naman itod ka pre? Ah, okay ra gyapon pre. Wag gyapon ipagbago. Saman, tagay na ta. Sige, sugod na ta, tagay. Paglabay sa pipila ka mga oras, human sa ilahang pag-inom, nangahubog na sila ug didto na nanggawa silahang mga buret. Lain pa ya atong pre. Sa amo bitaw pre. Sa amo ba? Ang akong lolo gatanom og kanang lobe. Lolo ka sa kataga sa lobe. Isa ka tuig pre. Ano pre ah? Mubo kayo pre. Dilo ka balo ka. Namunga na nang mubo kayo. Baligo ng lobe ha pre. Tara. Wala ra gyapon na sa kapaya sa akong lolo pre. Ani katas pre oh. Na pre, mubo pa si mong lobe pre, ana pre. Mabunga pre. Oh? Sang ko siyota. Layo ra kay nang lobe mo pre. Bangon kayo eh. Sabak ini akong mga silingan. Gawas nga saba, parte biging burita. Sus. Wala ra gyud yapon mong duha di ay. Ako buko pero nanain nyo ang mga istorya. Pinagatapong sa akong istorya. Nanain mong lobe, ngayon anak ka mo ba? Nanain mo hang kapayas. Nanay ka mo ba? Sa among lolo. Oh? Bayabas pre oh, anak pre oh. Anak pa lang pre. Anak pa lang katas pre. Hoy! Inag mamunga ng bayabasa ron, di ba kay? Buak kinain mong ulo. Siyagit pre. Ay, kato makatong silingan atong pag-ulang nakapatay atong niagi ba? Pre, mo gito pre. Daghan na ra ba daw to gipatay pre? Pre. Ikaw mo kay sunod ana niya ron pre. Kol. Akong bayabas kol, ani kamo ba kol? Wawa pa babalig, mabuhi.
Buyong. Bukas. Hila-hila na to awat. Si buwan ang sapsiya